sila ni Sodri atong gipangita ang tag-iya diring dapita ug mangutana kita kung pilay pulta sa matag bata. 50 sa matag bata ug kinahanglang magmedyas ka, kung wala kay medyas kinahanglang mapalit ka tag 30 pud ang pare. Ug karon entrance pa lang daan, grabe na nilang lingawa. Yes! Maong ako silang giapura nga mo adto na sa Beast Park dinhing dapita ang pa-slide ning murag trapal nga balon ambot unsay ngani kay 10 minutes ra ba pagawso na sila. Oh no! Wala gyud mi gatuo nga mabudol mi diri og 160 pero worth it man pud ang gibayad kay perti gyud nilang lingawa. Bisan pa man ko ng akong mga anak wala naghangyo kanamo pero aki good mismo niingon sa ilang papa nga ato silang pasuwayon diring dapita. Ug perti gyud na kong lipaya kay ang ilang papa ni kuot na sa bulsa ug gitagaan namig 200 para mo adto nami sa entrance ug magbayad na. Wow. Pero dugay pud mi ka nakasulod kay nagpila pa perti yung mga daghan ng mga bata ang gusto mo sudin hing dapita mao naghuwat lang gyud mi kay maabot ra gyud ang time nga makasunan jud sila. Maong sa ilahang pagsulod daghan pud silang naamiga kay mga hinagaron pud ning kauban nila diring dapita. Maong lingaw pud sila kay naaman pud sila kaduwa nga lain nga bata. Ug samtang nagpicture ta nila ay nag-apil-apil pud sila og pa-picture, nagwaki-waki pa. Syempre dili gyud kalimtan ang picture kay usa na sandumanan nga minsan lang sila bata. Ug nga bisan sa among kapobrehon amo gihapon silang gipasuwaying og duwa ning dapita. Yes! Basta naalay tao sa bulsa, already gyud na. Maong papa, ayaw ka dismaya kung nakagasto ka. Kay makita na ng kwarta ug ang ilang lingaw dili mabayran. Ug hala pag-enjoy mo diha kay hapit na ang 10 minutes ug musod na tong tag-iya para pagawso na sila. Ug isip ginikanan atong hatagan ug gigayon no ang mga anak nga malingaw. Thank you for watching.